Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Tinguha ko nga masud kanimo. Uy, ang kasing-kasing ko.
the Lord, mayong buntag ka natong tanan, adlaw karon nga Lunes, Nobyembre 24. Di na niya putas itong live karon, atong pagkaisgutan na tungod sa atong programa nga Pagmata na Pilipinas. So, manghinaot ko nga ang tanan nga higmata na karon buntagon, tanang mga area, dapit sa tanang area sa Pilipinas. So, tungod sa daghan nga panghitabo sa atong nasod, daghang mga katalagman nga abot, daghan kanato karon nga murag nawad-an ng paglaom tungod sa nagkagrabe nga panghitabo sa atong nasod, grabeng kasakitan. Gani karon ana ko'y gibantayan sa atong pag-asa nga daw na say bagyo apan dili ta mapakawas paglaom ni ison tungod kay ang atong paglaom naa sa Ginoo. So mao ning pagmuntagon ano na ko'y ipaambit kanyo nga pulong sa Ginoo diri sa Biblia sa Tito Kapitulo 2 versikulo 11 hangtod sa 14. Nag-ingon din ang pulong sa Dios kay ipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Amo ang grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kalibgon. Nagtudlo kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun. Kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na si Maya sa atong gamhanang Dios ug manuluwas nga si Jesucristo. Itugyan na iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan ug paghimo kanatong putling katawhan nga iya ra gayud katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Magampo ta. Amahan mo nga langit ngon, lalaygon nga Dios, Ginoo mo kami pasalamatan aning kabuntagon adlaw karon nga Lunes. Dalin makadungog na sa mesa imong pulong o Dios. Ginoo. Lord, nasta nag-ampo kami nga andama o makasing-kasing Lord. Imo nga matinhuon ang mong makasing-kasing Lord. Maninawaton si mong pulong Lord. Labas sa tanan matinumanon, kinudihog imong pulong Lord. Yung pagkaksa nang makadungog. Ginoo, nini mong pulong Ginoo man. Salamat ang matisok sa ilang makasing-kasing Ginoo. Ma-apply sa pagkinabuhi. Samtang nagpaabot kami kanimo Lord. Ikaw among bulahang paglaom Ginoo. Among gihalad kanimo gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, ato pag-isgutan ng ison is ang the blessed hope, ang bulahang paglaom. Nabisan tuod ang atong panahon karon nagkagrabe, makaingon ta murag namawad-an og paglaom ta tungod sa nagkagrabe nga katalagman, nagkataas ang inflation sa atong nasod, nagkamahal tanan mga paliton, napay mga kamatay, mga kagubot sa atong nasod. Makaingon ta murag wala tay paglaom, pero aduna tay bulahan ng paglaom mga iso. Mao ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kadiin sa demo balik atong Ginoong Hesukristo ang iyang gisaad na kuhaon niya ang tanang mga katawhan nga nagtuo kaniya. Muni nga diri sa atong gibasa, nag-ingon nga ang grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kalibgon. Kinsa ang grasya ni Kristo mayson, yamyani si Kristo sa kalibutan nagpakamatay sa cross aron pagluwas kanato. Kini nga grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kalibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinungganon sa kaugalingon, matarong og Dios nun. Nga kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na si Maya sa atong Ginoong gamhanang Dios o manluwas nga si Jesucristo. So nagisgot kanis pagbalik sa Ginoong Mangigsoon.
nga sa pagbalik sa Ginoo maison ang iyang saan na ang tanang nagtuo kaniya iyang pagkadalon nga iyang bayawn ngadto sa gingharian sa langit aron dili na makatagantang sa mga dagkong kasikitan nga mas grabe pa nga moabot human unya sa pagbalik sa Kristo. Nga yung karon na naaman sa mga kasakitan, anaaman karon ang lami makatalagman apan sa tinud-anay maison kini usalan ni ka mga ginagmay ra ni nga kasakitan na karon atong matamtaman. Kay doon na pay mas grabe nga kasakitan nga igon sa pulong sa Ginoo nga diha sa gipadayag 16 mga igsoon nag-ingon diha na sa gipadayag 16 17 ingon din nga ug yabos sa katpitong anghel ang iyang panaksa ngadto sa kanginan ug usa ka dakong tingog gikan sa trono sulod sa templo ang mingon natapos na gayon nagpangilat ug may kabanha midalugdog ug milinog ug kusog kayo nga wala pay sama niini sukat gibuhat ang tao dinhi sa kalibutan kadto mo'y kinangiligang linog sa tanan nabahin sa tulo ang dakong syudad ug nagun-og ang tanang syudad sa tanang kanasuran ug nahinumduman sa Dios ang gamhanan Babilonia ug gipainom niya kini sa bino diya sa iyang kupa ang bino sa mapintas niyang kapungot nanghanaw ang tanang pulo ug kabukiran nangahulog gikan sa langit ngadto sa katawhan ang dagkong mga hilo nga matag usa may gibugaton nga mga 50 ka kilo ug gitunglo sa mga tao ang Dios tungod niining makalilisa nga katalagman. Diya to makita mga igsoon nga dili pa ni maoy dagko nga katalagman kanila atong higuma. Aduna pay linog nga maabot nga ingon ang Biblia nga mahanaw ang syudad. Mga gunob ang tanang mga dapit tungod sa kakusog sa linog nga way sama kakusog sa linog. Ug dili pa igo na pay muuwan siya ice nga tig 50 ka kilo. Grabe ang katalagman. Apan unsa may atong paglaom igsoon? Ang atong paglaom mong pagbalik ni Ginoong Kristo. Kay ingon ang pulong sa Dios diha sa unang Tesalonika. Unang Tesalonika 1:10 mga igsoon. Ingon diri ang pulong sa Dios. Unang Tesalonika 1:10. Sige ingon diri. Ingon ang pulong sa Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Kristo nga muani gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya mo'y magluwas kanato gikan sa umabot nga kasuko sa Dios. Adunay paglaom ison nga din mobalik ang Ginoo ug luwason ta gikan sa kapungot sa Dios tungod sa grabeng pagkadautan sa kalibutan. Nga ibubo sa Dios ang iyang kapungot moto nga nailinog nga kusog kaayo ug muwag 50 ayos nga 50 ka kilo. Munang ingon ang saad sa Ginoo nga mobalik siya aron luwason ta niya. Apan kinsa lang luwason ingon ang unang Tesalonika kinsa lang ang dalon sa pagbalik sa Ginoo. Ingon ang unang Tesalonika 4:15 sa 17. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini kita nga buhi pa ni balik sa Ginoo di mag-una atong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa niadtong adlaw bayawn uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa magdasigay kamo tungod ining paglawom. Kinsay rin mo kuyog mga espesyal dalon sa Ginoo kadto lang nagtuo kaniya.
dili tanan sa pagbalik sa inyo dalon apan ang nagtuo lang sa Ginoo. Ang naghinlo matagyon sa atong gibasa una sa Tito nga kinahanglan ingon ani ang pagkinabuhi. Mapaynuganon sa kaugalingon. Magkinabuhi nga Dios nun. Kung dili magkinabuhi sa sala. Kay ang Ginoo nasuko sa mga tao nga nagbuhat og sala. Nga gusto sa Dios nga ang tao dili magbuhat og sala. Magpugong sa kagalingon. Naman ang ingon ang pulong sa Ginoo nga ang bayad sa sala kamatayon. Kamatayon diha sa espiritu. Ug human sa tao mamatay adunay hukom. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga hukman ang tao sumala sa ilang binuhatan. Nga kinahanglan mamatay ang tao sa makausa. Ug tapos nina hukman siya sa Dios, matubang siya sa Dios, ug hukman siya sa Dios. Nga ang paghukom sa Dios base gyud sa atong gibuhat kini sa kalibutan mga igsoon. Muna ang pulong sa Ginoo nag-awhag nga kinahanglan ingon ani pagkinabuhi. Nga dili magkinabuhi sa dautan. Pan kinahanglan magpugong sa kaugalingon. Unay ingon sa pulong sa Dios. Ingon diha nga sa Tito 2:12 nga ang grasya nagtudlo kanato sa pagkinabuhi nga mapilugdanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun. Nanuman kay matubang kita sa hukmanan, matubang kita sa Dios. Ini kamatay sa tao. Ingon ang pulong sa Ginoo sa gipadayag 20 versikulo 12. Unsay ingon dire? Og nakita ko ang mga patay inila ug dili inila nga nagbarog at tubangan sa trono. Unsay nakita ni Santos Juan? Mga patay inila ug dili inila. Sa ato pa pobre ug dato kay mga inila mga dato na. Ang mga pobre dili man ta ilado. Pero sa hukmanan sa Dios matubang kang tanan. Dato man ka, mapobre man ka, matubang ka sa Dios. Ngayon diha nagbarog at tubangan sa trono. Nga gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukhad nga maong libro sa kinabuhi. Dunay duha ka libro dito mo iso. Libro sa kinabuhi. Una, kung ang imong alam, nalista ba sa libro sa kinabuhi? Dayon, doon ay libro sa mga buhat. Ingon din ito, padayon basa, gihukman ang mga patay sumala sinang binuhatan nga nasulat sa mga libro. Yun sa paghukom sa Dios, sumala sa binuhatan din sa kalibutan nga nasulat sa libro. Nano di ay, samtang nagkinabuhi ta din sa kalibutan, gilista ang tanang gibuhat nato dito sa Injil sa langit. Kunya inigabot sa hukom, tan-awon dito ang lista ang imong mga buhat. Dayon ta, ingon sa bersikulo 15, unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay, gadiya kanila. O gihukman silang tanan, sumala silang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. 15. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Muna nga dunay impierno mga igsoon. Dunay impierno. Nga ang tanang tao nga wala malista sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon.
Apan ang pulong sa Ginoo nagdasig kanato ni kabataon kinahanglan mahigmata ta. Nga kinahanglan ang atong mga kinabuhing espirituhanon mapukaw nga malista ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ngaron nga bisan magkinaunsa ang kalibutan, sigurado ta nga ang atong kinabuhi adto sa ginharian sa langit. Ug naisaad ang Dios nga iyatang kuhaon. Pero ang pangutana, unsao man nga malista ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Aron makabaton ka kasiguruhan nining kinabuhi. Makabaton tag paglaom nining kinabuhi. Simple ra mga ison. Una, hinulsuli ang imong sala. Ang ingon sa Biblia, hinulsuli ang imong sala. Nag-ingon ang Buhat 3:19, pag hinulsol ka mo o balik sa Diyos, aron papason niya ang inyong mga sala. Ingon usab si Jesus sa Mateo 4:17, hinulsuli ang inyong mga sala, kaya hapit ang maghari ang Ginoo. Unsay gikinahanglan na gud igsoon, hinulsuli ang imong sala. Unsa man lang hinulsol? Pangayo pasaylo sa Dios. Panay pasaylo sa imong mga sala. Unya talikdi ang imong sala. Aron mahimong andam ka matubang sa hukom sa Dios. Ngayon hukom sa Dios ang imong ngalan na lista sa libros kinabuhi. Ano man ang wala ra ba malista sa libros kinabuhi, itambog sa linaw nga kalay asopre nga mao ikaduhang kamatayon. Nga mao ni nga ang paagi nga malista imong ngalan sa libros kinabuhi. Una, hinulsol gyud. Dili pinaagi sa atong pundo o sa atong relihiyon. Kay bisag unsay imong relihiyon, apan gikinahanglan kang maghinulsol. Kay bisag unsay imong relihiyon, wala maghisgot ang Ginoo og relihiyon sa hukom sa langit. Klaro ang itong ibasa nga paghukom sa langit, sumala sa binuhatan o ang imong ngalan na sulat ba sa libros kinabuhi. So wala sa relihiyon mga ison. Kaya ang relihiyon, cover lang na mga ison nga sa legality. Nga mahimo kang legal. Pero ang paagis kaluwasan, hinulsol yun. Ug dili lang hinulsol, ikaduha, kinalang mutuo ta ni Ginoong Hesus. Musalig ta ni Ginoong Hesukristo. Ingon ang pulong sa Dios sa Buhat 16:31. Saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Unsay guna saligi ang Ginoong Hesus? Si Ginoong Hesukristo saligi. Tuhui ang Ginoong Hesukristo. Kay maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Kadiyang mosalib ka ni Ginoong Hesukristo. Nga dinhi sa kalibutan mga igsoon, walay ngalan nga gihatag sa Dios sa kalibutan nga mo'y makaluwas ka na to. Ingon ang pulong sa Dios diha sa Buhat 4:11-12, si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikwan ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinon nga labing imahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala na ilay ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanato. Kinsa ngalan? Ngalan Hesukristo. Wala na ilay ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan nga mao'y makaluwas kanato. Sa atong panahon, sa mga kahigya ug sa umaabot pa nga mga katalagman, kinsa lang ngalan makaluwas? Hesukristo. Sada mo tuo ka
Musalig ka, imong nangay kag pasaylo sa imong sala, nya misalig ka ni Ginoong Hesukristo, nga siya lang ang bugtong nga manluluwas, makabaton kag kaluwasan. Kung musalig ka ni Ginoong Hesus. Ikatulo og last mga igsoon, nga paagi sa nga aron mga blista nga atong nalan sa libros kinabuhi. Ingon ang pulong sa Dios sa pinadayag 3:20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay o makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Nadiha sa pulong sa Ginoo nag-ingon ang Dios nga nagtindog ko sa pultahan sa imong kasing-kasing ug nagtuktok kung makadungog ka ug moabli sa pultahan, moabli sa imong kasing-kasing. Ingon si Jesus, musulod ako ug makigsalo ka kaniya hangtod sa katapusan. Nga ang nagapasabot mga isog na ang Dios wala mulayo nimo. Anaara sa pultahan sa imong kasing-kasing, nagatindog ang Dios, nagatuktok, naghulat ang Dios nga imong ablihan ang imong kasing-kasing ug imo siyang pasudlon. Nga kini nagapasabot nga kinahanglan dawaton nimo si Kristo sa imong kasing-kasing ug himuon siya nimong Ginoo ug mo'y mabuot sa imong kinabuhi. Ug niana nga pagi malista imong ngalan sa libros kinabuhi. Ug makasiguro ka ng imong kalag ug espiritu luwas na tungod kay nalista ka na sa libros kinabuhi. Ug makabaton ka na buhi nga paglaom sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kaya ang dalon katurang mituo ug midawat kang Hesukristo sa iyang kasing-kasing. Kung imo ni buhaton ni igsoon diha sa imong dapit ug asa man ka nga dapit sa nasod, dawata ang Ginoong Hesus. Mag-ampo ko nimo igsoon. Pwede kang musunod sa akong prayer. Ang akong prayer pag-lead to repentance sa pagpangay pasaylo o pagdawat kang Hesukristo. Mag-ampo ko, musunod ka kung nakadungog ka, igsoon. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong mga sala. Ako kining hinulsulan, Ginoo. Akong biyaan ang tanang kong mga sala. Ug ablihan ako ang akong kasing-kasing. Sumulod ka, Hesus. Ikaw na'y maghari ug magbuot sa akong kinabuhi gikan karon ug hangtod sa hangtod. Salamat, Ginoo, sa kapasayloan sa sala. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan nga akong naadawat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So, aking pagmatuod na iso, ingon ang pulong sa Dios sa unang Juan 5:12, pagmatuod nga luwas na ang midawat ni Kristo, ingon diri, unang Juan 5:12. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, apan ang wala modawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. So karon nga gidawat kanimo si Kristo, may iso na lista na imong ngalan sa libros kinabuhi. O kasiguro na ka sa imong kaluwasan. Apan doon ako'y idasig nimo. Tungod kay ang kaluwasan sama na sa katanong. Kung imong itanong kinahanglan nga masihan. Bisan ang lahat mabuhit siya. Nagawit ka na kaluwasan. Ang bilog ka makakagita ng makasuwil. Daghang mga temptation. Naposibleng mawala ang kaluwasan. Lahat nimo. Ang kinahanglan mong masihan. Ang imong pagtuo pinagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo
pagsunod sa itong programa. Sigon sa kong ingon, pwede po mo nga mo request og mga pag-ampo. Ingon nga sa last nga part ano itong programa karon atong iampo ang atong nasod. Sa pa matag-ampo, adunay shout out diay may buntag ni Brad Raymond Pautan. Nagkuan siya karon, nagkuan siya sa atong live na good morning nimo Brad, asa makaron dapit. Ang Ginoo magapanalangin kanimo o padayon sa pagsunod sa atong programa sa mga dapit ya katuburan may buntag kaninyong tanan. Sigon sa kong ingon, pwede mo request ang mga personal nga pag-ampo ya sa comment section niyo lang ikuan dili na ko maampo karon. Pwede na to maampo karon, di na ko mabasa. Pwede po nga maampo na to ugma sa buntag, no? Madala na to sa mga pag-ampo. Kung may mga pag-ampo. Pero sa dili pa na to, karon matapos ang atong programang Pagmata ng Pilipinas, atong iampo, atong nasod. Labi na ning dunay karoy ibantayan sa atong pag-asa na dunay mabuong na bagyo god na nagsunod sa Pilipinas sa atong kampo nga unta ang Ginoo iyalang ilayo dito lang sa dagat o di lang tugpa sa yuta, no? So si Brad Raymond sa Cebu karon. So God bless nimo diha Brad. Ayong visit sa imong trabaho, kita-kita tayo ni kasandi, no? So ato tas mga pag-ampo magisyon kay gamay na lang atong oras, atong iampo, atong nasod, proteksyon sa mga katawhan, labi na sa tuwa sa lain-lain nga dapit, no? So mag-ampo ta, hallelujah. Amahan mo nga langit ng dalaygon nga Dios. Lord, salamat ning programa nga Pagmata na Pilipinas nga ikaw Ginoo magapukaw sa matag usa nga kasing-kasing, Lord, nga mahigmata ang mga katawhan ug magkausa kami sa pagdangop kanimo. Lord, para na mong gituboy kanimo ang among nasod, ang Pilipinas, Lord, nga ikaw Ginoo magaproteksyon sa among nasod. Ginoo, nga wala ayaw gitugyan sa kalautan, ayaw kami bubuhi sa imong kapungot sa mga katalagman, Lord Ginoo. Proteksyonoy kami sa mga katalagman sama sa bagyo, baha, linog, tidal wave, Lord, mga unos, Ginoo aman, tanang klases katalagman, Ginoo, hallelujah. Ako mga pag-ampo nga Lord, Ginoo nga ilayo sa katalagman ang imong nasod, Lord Ginoo aman. Salamat Lord, labi na karon Ginoo nga adunay na buo nga bagyo nagapadulong, Lord Ginoo aman. Lord, ako mga pag-ampo nga kining bagyo nga gingalag Birbina, Lord Ginoo, dili ini mo tugpa sa yuta, diha na sa ibabaw, Lord, o diha pa sa kadagatan, Ginoo amhan. Nag-ampo ko divine protection sa imong katawhan, Lord Ginoo amhan. Lord, nag-ampo ko nga imong makatawhan, pasayloa kami sa among mga sala, Lord Ginoo, kung himua nga ang mga katawhan nimo, Lord Ginoo, nga muduol kanimo, Lord, muila sa imong pagkagamhanan, Ginoo, bubiya sa pagkadautan. Nag-ampo ko sa among nasod nga imong ayuhon among nasod, Lord Ginoo, ilayo mismo katalagman, Ginoo aman. Salamat nga ikaw gid magapanalangin sa among nasod. Salamat nga imong pasuwagon among nasod, Lord. Nag-ampo ko Ginoo in behalf karon Ginoo sa kagubot sa nasod, sa mga corruption, Ginoo, mga political, Ginoo, nga mga kagubot, Ginoo. Nag-ampo ko Ginoo nga ayuha among nasod, magkahiusa kami, Ginoo, magkahiusa among nasod, Lord Ginoo. Kuhaan kining mga kagubot sa nasod, labi na gining corruption, Lord Ginoo, nga Lord masumpo gining corruption, Ginoo amahan. Nag-ampo ko Ginoo nga dili mo saka og maayo ang mga pamaliton, Lord Ginoo. Lord, ikaw gid ang control sa kalibutan, Ginoo amahan. Salamat Lord, ako mga pag-ampo, Ginoo amahan, nga panalangini among nasod, Lord Ginoo, among mga dapit ang nasod, among siyudad Cebu City, Lord, ang lungsod sa Tuburan, Ginoo, Sugod, Asturias, Balamban, Toledo, tanang dapit, labi na gyud sa mga dapit nga naigo ngatong bagyong Tino, Ginoo, sa liluan nga Cebu, Talisay, Lord. Nag-ampo ko nga Lord nga kato mga igo sa mga kuando na mga dabwan nga nang wala
comfort sila Ginoo amhan, dipaya sila Ginoo amhan, ampo ko maayo ang ilang mga sakit, ilang mga kaguol Ginoo, mga kasakitan Lord Ginoo amhan. Salamat Lord, ampo ko panalangin sila nga makabarog pagpalit Lord Ginoo, hallelujah. Tagbuan ka ng panginahanglan kato mga naigo sa linog sa bugol Lord, ikaw Ginoo maga panalangin Ginoo, ikaw maga comfort kanila ayuha mga hinanakit sa ilang mga kasing-kasing Lord Ginoo amhan. Lord, tabangi silang makabarog pagbalik Ginoo amhan. Lord, salamat Ginoo mga survivor Ginoo nga Lord Ginoo makakita sila Ginoo nga Lord sa ilang mga espirituhanon Ginoo nga doon kay purpose sa ilang mga kinabuhi Lord Ginoo amhan, nga giluwas mo sila gikas sa katalagman. Salamat kamo ila sila kanimo Lord, panay ko nag-ampo usab even sa imong mga katawhang pinili Lord, nga mapukaw pud ang makasing-kasing namo Ginoo, nga makabaton kami concern o kaluoy sa mga katawhan Lord, pag kami nang puon Ginoo og labaw sa tanan kining pagwali sa imong ebanghelyo, nga mga katawhan makaila kung kinsa ang tinuod nga Dios gamoy makaluwas gamo ikaw Ginoong Hesukristo. Lord, salamat Ginoo aman pukawa ang tanan, pukawa ang among nasod, gamahigmata among nasod Ginoo aman gikan sa pagkatulog espirituhanon Ginoo. Salamat Lord, among gihalad kanimo gitugyan karon Ginoo ang tanan, dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa matag usa na tan-aw sa atong live karon. So maayong ka na tanan kini inyong amigo si Brother GB. Manamilit ka ninyo ining kabuntagon. Nalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless atong tanan.